Oy, niya kita sa unang adlaw sa akong aso ninyo ni Sibraw ng Arguluhan. Singgit sa kabinet. Nindot kitong naging aso na paninyo, no? Kay ang batang lagan nga taga-China. Ilindi ay. Sa nindot ay. Nagsaur kitong mga bata, ha? Mao ni mga nindot, ani mga mupadaan din, eh. Okay, mga bata. Ani ang unang adlaw sa akong aso ninyo ni Sibraw ng Naguluhan. Singgit sa kabinet. Nakapalit og bay ang pamilya ni Greg og Babes uban sa ilang mga anak nga si Lori ug Samuel. Og dako kini nga bay og daghan na og butang sa sod. Layo lang sa silingan. Og maoy gusto ni Babes aron kuno dili samok og dili saba kay ganahan siya didto kay mingaw kuno kaayo. Apan sa una pa lang nilang pagpuyo sa bahay mga bata, mga kasama, aduna sila na matikdan nga di maayo. Murag magdili lang sila mo'y nagpuyo sa maong bahay. Ilabi na sa tungang gabi kuno, dunay maglakaw-lakaw, dunay magduwa, dunay kalit nga mosinggit. Basta siya ka bata nga way kaligo. Ay mga bata, yay ka pahimutang mo. Kay ni Ana ang akong bagong asoy kaninyo. Singgit sa kabinet. Og onya. Lagi, Sir Greg, oy, doon na tsugoy nabati nga nisinggit dito sa inyong lawak. Abigay na kung ikaw tumambibs. Unsa? Greg, susiha ko na kisa tong giingon ni Lalay nga nisinggit sa atong lawak. Sige. Adun ako. Na, mama, tinuod yun lagi, tinuod yun ng akong gisulti. O gani, ikaw nakabantay, magsig ka nga usahay doon na itaw maglakaw-lakaw sa sala. Oh, pero kausar man to. Abigay na kung ikaw to. Pero di magka to ikaw nga niagi sa sala kahapon. Ay, dili yun to ako, ma'am. Oy, kay nang lababaya ko. Sa ato pa, doon ay laing tao din sa bay. Na, ambot lang yun, ma'am. Pero ang tinuod ay no, laing din akong feeling ining baya. Lahi na cute. Ha? Amot ba? Basin lang kahag na baguhan lang sad ko. Ay, mausad, ma'am. Anak man yun na, ma'am. Basta bag-o ka sa maong bay. Lain kay imong bation. Oh, Sir. wa may tao dito. Ha? Nalay, huna-huna na tingali to ni mo, uy. Tara, manglakaw magkata. Ay, husta di ay, nalimot naman noon ko. Kadit ko, ano ko akong baga? Tuwa sa sala, kadit lang. Ay, manlakaw mo ni ma'am, sir. Ibilin ko ninyo din, he. Oh, nga mo ginilin ka. Ako kuan, sir, kanang. Ang angan sa magtigkuyog ka na mo. Usa pa, bago pa ta din namuyo. Kinahanglan nga doon tao sa bahay. Tingali doon mga asapag so din eh. Layo na ba sa siyudad? Tuyoon ka ni mong subdivision. Let's go. Okay. Ato na Milay. Ikaw na ibala din eh. Sige, sir. Nya amping mo. Sige. Ay, ako na lang usa. Ang mga bata to anil school. Na sila si sir ug ma'am, nanlakaw na sad sila. Na to anil din. Ako na lang usa din he. Isira na nako ang date. Ay, baya sad ning lugara. Mingaw man sad ning lugara. Lagyo og silingan. Maayo unta og dunay made in hinga masaag. Soroy-soroy ba? Aron doon na sa kuy bagong higala. Nana, mabalik na ko sa sod. Ay. Dako gyud ini baya. Nindot pag yun kaayo. Labi na og... Ay. Hala! Babae! Oh, pero nawar sa dayon. Pero babae gyud tong diha sa bintana sa lawak nilang sir og ma'am. Huna-huna na kato nako. Ay, huna-huna na tingali to nako. Kortina na tingali to nga napurbang tao. Amil yun akong huna-huna. Masod ako. Usay? Uy, hala. Pagkalainan nilang sir o ni ma'am, gilakan man nilang pultahan. Saan man ako pagsuod ini Rosebay? Napaitas, oy, kainit ra ba ta? Ato titingalig doon ay able nga bintana. Abi, mangita kung paagi makasod ko. Ay, paita, ini. Gilakan man. Ay, gipaningot na kong maayo. Paita jud. Huwag yoy, able jud. Unya, ang pultahan po sa kusina, laksad. Ang mga bintana doon ay mga rihas. Na, paita jud. Wad yung ko laing buhaton ini. Magpaabot na lang jud ko nila ni Ma'am ug Sir nga maabot. Haskag, paita jud.
Ay, salamat. Nakamatakos. Niabot nga sakyanan. Ni ano gid sila si Ma'am ug si Sir ug ang mga bata. Wana makasunag yung ko ini sa bahay. Paita jud. Oy, ay mga gwapo. Ay mga gwapo ug bapa. Mano ni ang magkasagawas, nagpukong ha. Ay, usaong nagilakan man jud ninyo ang bahay jud, ma'am. Unsa sa ilak? Wa mo na ako nagilakan ko. Ako'y last kanisod pagwa na ko sa bag. Wa ko nagilak, oy. Abli na paggawas na ko. Huwag na ako i-close ang pultahan. Sure ka, ma'am? Aable ni? O, lagi. Pero, ma'am, pagduol na ako kay musod na ako sirado man, unlock man. Unsa? Kalit ha. Ablihan ako. Oh. Abli mo lagi. Unsa? O, sure, Sir Roy! Ay abli man bitaw. Oh, tanawa. Wa mo ko nagilakon. Hala! Uy, lock man guna, sir. Kanina na dyan ko sige og liso-lisoan na, sir. Wa, jod, lock, jod. Pag siyor oy. Sige mo mga anak. Sodo mo og pag-ilis mo. O ba? Lalay, naunsa ka? Hala, dili ko makatuo, ma'am. Uy, nganong ganina, lock man na, ma'am. Nya karon niabot mo na, open na. Ambot ni mo lalay. Tanahan. Mo pahuway na ko. Okay, Hein. Alalay, doon na bidang pagkaon. Kaon na ha. Ay na pagluto. Okay, ma'am. Salamat, sir. Pagkabinuang. Binuang din. Sure sila. Ablin eh. Paita. Pero nga naman to. Ganong nalakman to ganina? Nga naman. Hapit ka mahuman Lay. Oo, ma'am. Baso na lang tiwasuno na ko. Sige, matug na ko ha. Ikaw na'y bahala diha. Tatubo na kayo ko. Sa'yo pa ko ugma. Na, sige, ma'am. Oy, ako na'y bahala din he. Uy, hain naman to. Ha? Ang unsa man? Ang sabon para sa plato. Ha? Nagibangkong na. Dinhi pa ganito. Gigamit pa ganito na ako. Nawa man lang og galit. Kada ding nasbutanganan sa baso. Unsa day na? Ay, ha? Hala? Ngano naabot man ni siya dinis butangan sa mga baso? Na, ambot na gini mo, Lay. Ikaw na ginang hugas, diha. Sige na, musod ako sa akong kwarto, ha. Good night. Good night, ma'am. Ay, saan sa man to ba? Ngano naabot man to siya na? Kinibang kuan, kinibang sabon naabot pas butangan o baso. Tingali to sa ako pagdali-dali hugas ba? Ang sabon, mo na ninoy ako nabutang. Instead ba nga ang baso may akong ibutang? Na, ayawan si kong hindi ko. Abi yung mangkoy. Singgit sa usa ka babae. Ang mga bata, tingalig si Lori ang singgit. Dili man si Lori. Dili sa slalay. Kay nanok naman sila. Wala si ko makatapog ka doon ni singgit o balik. Ay, tingalig ko na huna lang ako. Balik ko sa malawak, eh. Ito ka apa, eh. Ay! Bibs. Sorry ha. Greg! Okay ka lang? Okay lang. Sorry sa kawa ko makabantay nga padung sa day ka din eh. Was ko makabantay na. Unya, okay ka lang? Oo, okay ako. Tana, balik sa itong lawag. Nagunsabay ka din eh. Kuan, doon naman ko'y napati nga singgit sa usa ka babae. Apin ako si Lalay. Mga akong niadto siyang lawak. Nainanok naman ay. Mao ba? Sige. Una lang sa itong lawak ha. Mag-CR na ko. Okay, Greg. Sige. Kuyawan ako eh. Si Greg na akong ikapangka. Oh. Apli ang bitana sa lawak ng mo ni Greg. Iyang giaplihan? Isa na ako balik ha. Kapugnaw sa hangin ha. Oh. Dunay tao sa ubos. Pahog yun. Pero dili na ako maklaro kay nangipitan ng iyang naong tungkol sa nakupunuan sa mangka. Mura man siya og singit sa usa ka babae. Mura og ni araman to dinhi sa lawak. Pero kinsa tong nisinggit? Yun ang babae. Wala ang babae nga nagpangit-kit niya sa punuan sa mangga. Ay naman to siya. Oh, yun na. Tuara
Tuwa na sa likod sa among sakinan. Babae yun. Babes, Babes, hindi ko sa kanya, ha? Greg at awa doon ay tao sa... Wala Tao? siya. Hay man! Wala siya. Dihain siya, oh. Doon sa punuan sa mangga. Nawa. Dayon, ito siya sa likod sa sakinan. Nagpangit-ngit. Di na ako maklaro ng hitsura. Unsa? Unsa man, lalaki o babae? Babae. Unsa? Kadiyot, manao ko. Magsusi ko. Nawa siya. Hain naman kahato siya. Oh, ito na sana. Singgit sa kababae. Murag ni Arag inilisod sa mong luwak. Huwag naman mo singgit. Pero dinihirag itong dapatin na ako nga singgit. Yun na, kanang-karaan ng kabinet. Karaan na siya pero yung tagiyang design. Ablihan ako. Tanaw na ko kung sa isod, ana. Oo, may isod. Limpyo siya. Pero man isod mga sinina. Kini sa kapultahan. Ablihan ka niya. Na, makita ko kitang sod ni kabinet. Dako og sod. Pwede masod ang mga piste din niya. Ay! Oh! Ang pagdahan. Kalit lang ni sila. Ano man to? Oh! Tuwa na sana. Barog. Og di agad sa kabinet. Oh! Wala naman. Oh! Greg! Mingaw man. Umay tao to si Gawas. Pero nakita kita ko. Mura si Papay. Pero nagpangit-ngit lang. Tingali biyag. Una-una alto ni mo. Disusin ako tanang suok sa ubos. Labi na sa parkingan. Huwag yun. Pero dili ko mahimong masayop. Tawag ito siya. Dali na. Mga tuwag lang ta. Oh, sige. Posible kayo. Nakita kita ko. Tawag ito. Dili ko mahimong masayop. Ay, hain na ba itong si Ardin, he? Kaihion na yun kaay ko. To ara. Mauto ang CR. Mao nang dapit. Magdali ko, kay kaihion na yun kaayo ko. Oy, unsa to? Kinsa to? Oh, mingaw man din his sa sala. Pero doon na dyan ko'y nabati nga ni Singkit. Kahit sa ba to? Wa may tao din, he? Kaihion na dyan kayo ko. Mangihisak ko. Kaihion na dyan kayo ko. Salamat. Nakaihi na dyan ko. Oy, unsa to? Mura mag-ugdo na kauban din sa siya. Pero, wa man. Mingaw man. Pero doon na ko'y nabati. Wa naman san. Mingaw naman. Ay, ni sakit man ang akong tiyan. Imbis mangihiron ta ko mo pabuhagay na ginoong ko ane. Kasakit yun. Oy, nga no, magkaha na Si Greg. Nahinanok na sa pagkato. Apan ako. Huwagin ko pati ako ka. Sukat kinapuyo may ining bayaw. Doon ako'y nabantayan. Doon ako'y matungog. Sama-saw sa kasinggit sa kababae. Inagat doon nagpakita na akong babae. Ang bultahan sa kabinet ka na ako naabli. Kalit lang siya naabli. Oo, manong tayo hangin. Aircon may gamit na mo, pero manong na-apply mo na. Manong na-apply ko niya. Ibalik na kong sira. Ay! Mga kamot! Kigulitan ko! Buhi ko! Buhi ko! Ang mga mata!
Nung ka? Nagdamgo ka? Dili, tinuod ang ako nakita. Tinuod yun. Diha sa kabinet. Doon ay mga kamot ini kunit ako. Gibira ko pa yung sunan ng kabinet. Unsa? Pero, manong niyaman ko sa kama? Tungkol kayo nagdamgo ka? Tam ko? Dili, tinuod to. Gibira ko. Nganong abli man ang kabinet? Abli. Greg, ayaw pagluon niya. Greg! Unsa ka man, oy? Sinadaan ko na eh. Greg! Ibig ako! Tabang! Ginoo ko! Greg! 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 Joke! Greg! Pastilan mo. Ibinuangan talaga, oy! Laina ni mo, oy. Pabaya ko magkomedya ni mo, ha? Si Lalay? Hala? Naunsa mo siya? Naon sa mga silalay? Ato na ko! Nadamko ko. Pero murag tinuod na itong akong damko. Dili ko sa kong abaga. Dikisa! Ayaw! Ayaw! Lalay! Lalay! Unsa? Dili ko makagawas. Oh, nalak? Ay, Lalay? salamat, sir. Kuyawan ako, sir. Oy. Wa ko na malakod. Unsa? Wa malak. Pero lakman ko to, sir. Gadi na ako sige og liso-liso sa siradura. Unya gibira pag yun akong bayo. Lak yun, sir. Hay, ambot ni mo. Diya ka na. Uy. Lakman yun ka to. Pero ingo si sir, wa ko no malak. Hala. Nga ano, God? Ipaita. Doon na lang tao din is bay. Mao ka, ha? Hay, naunsam ni si Lalay, oy. Babes? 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 Hi, Miss Babes. Wa mo din sa lawak. Babes? Hain ka? Tinggal ito sa banyo. Mabalik ko higda. Ay, duka apa, oy. Duka na yung kayo. Ang shower sa banyo. Kasayong naligo sa kong babes. Matuog ako. Naminig ako sa ako. Babes. Ay, Babes. Abi na ko, nag-shower ka. Anay ba ko? Wala ka maligo, babes. Pero ang shower, babes. Wala mo pag nga. Ang tubig sayang. Gagsa ko, ay. Gagsa ko. Babes, gigunitan lang ako. Babes. Hey, mauni makalagot. Basta doon ay punuan, takahoy, daghantag silhigunon. Hey, paita. Oy, good morning, Ma'am Bebs! Oy, wa makadungog na ko? Diretso man lang. Oh, asa baka to siya paingon? Murag paingon sa likod sa bahay ay. Magod sa baka siya dito. Ay. Babes. Babes. Uy. Wa mo sila sa mong kama. Ay, buntag naman di ay. Ay, kanindot sa akong kabuntagon. Si Babes. Grabe ang gibuhat gabi ina. Nagkalitan ko. Wa ko magdahom nga makahimo siya do.
Kawild sa kong babes gabi. Nalipay ko. Gilipay gid ko niya. Unsa lang? Murag des kabinet lagi ka ang lagubo. Nga akong nabati. Wa na. Wa nang lagubo. Pero ganina. Dinigid gikan. Pero wa naman sad. Hawal mag-in kabinet. Wa pa nagisod nilalay ang mga sinina nga tuwa sa mga malita. Uy. Doon ako nabati nga bisan pizza kumahan. Wa naman sad. Sila na ako balik ng kabinet. Sila na ako. Yak mo gawas ko ng silawak. Tinggal na kaanda nag-breakfast ang akong babes. Lay? Ang mga bata. Ay, Sir Greg. Morning, sir. Ay, tuwan na, sir. Ganina na. Gikuha sa school bus. Okay. Ay, murag lami kayo nga tong togron, sir. Nandugay man kang nanaog. Oh. Si babes. Kain man. Tuwab to paingon sa likod bay, sir. Wa man gani ko tagda. Murag wa makadungog nga ni good morning ko niya. Sige. Adto na ko si babes. Sige, sir. Kay andamon una nako ang inyong breakfast ni Ma'am Bebs. Sige. Coffee na ko ha, please. Yes, sir. Yes, sir. Sige. Ay. Milagro ning ako mga amo da. Dugay silang ni mataron. Nag-unsa ka ni sila gabi ay. Oy, mura magdunay lagubos taas. Unsa maghato? Ay, to na sa ay, murag kusog-kusog na gito da. Pero wa pa'y taos taas. Kay sila si Sir ug si Ma'am, tuwa mas gawas. Hala, kinsa tong nisinggat. Mura magid og tuwas taas. Sakon ko gani be. Ay, man si babes na ko. Mato nilalay nga. Niad ni sa likod sa bahay. Wa man lagi. Iyo na. Doon na rin ay gamay nga gate din sa likod sa bahay. Ug abli kini. Tingalig ni gawa si babes. Kakahuyan ang likod din sa bahay. Nindot ki pamation na ang mga tingog sa langgam. Maayong adlaw, sir. Mayong adlaw sa nay. Kamu din, nakapalit ang bahaya. Oo. Ako na si Greg. Greg Santos. Kailangan ko na mo, sir. Oh. Kung nakailasam ko sa imong asawa, Okay. Tabi. Kinsa yung panganoy? at tawag ka lang ko kirning. Mhm. Di ako magpuyo sa lasang, Ha? Na di ako payag-payag uban sa akong anak na babae. Oh. Sir Greg, ayaw kumpiyansaan ng bahaya, sir. Ha? Dunay. Uy, Babes. Di magagikan. Dali na naman ko nangita ni mo. Nagsuray-suray lang. Tanahan. Manuta sa to palasyo. Tabi na ni mo, ha? Uy. Hain man to siya. Kinsahan? Kadtong tigong lalaki nga akong gikasulti din eh. Unsa? Tiguang nga lalaki? Oh, God. Kadtong gikasulti na ako din, ba? Wa mo pinakita nga imong kikasulti. Unsa? Unsa'y wa ba? Irning mga ganyan pangan? Manood na ta. Kung dili ka gusto nga suko ko nimo. Babes. Dali na! Manood na ta! Babes? Naunsa ka? Namuwang imong mata? Naunsa ka, babes? Babes! Babes, kanina lang! Babes! Ay,
Wala si maminaw na ako. Kapuha sa iyang mga mata. Nasuko gid siya. Akong agpason. Ganun nasuko man siya. Ang tiguang. Sino'y Erning? Kalit man siya nawa. Pero, nga nung wa man siya makita ni Babes. Imposible kayo. Wa naman tong singgit, oy. Hay, hinaod sa manigbaya, oy. Kuyawan man dig ko, oy. Doon na dyan kahilaing nagpuyo din higawas na mo. Pastilan. Kung unsa man mo, mga inkanto mo, mga diwindi ba mo, ha? Ayaw gani ko ninyo kabuang ha? Isog biya ko, ilongga nito. Ko ang isog samon. Pagtarong yun mo. Bebe, pakita ko na mo. Sige ko, tanawon ta, og kinsa ang akong tulion ron, ha? Ge. Ubag mo! Pakita mo! Ay, linting, ay, mabebs! Ma'am, andam lang iyo pamahaw, ma'am. Oy, wa man ko tagda. Sutoy man lang. Hala na, naunsa magkato siya? Totoan na, nisinggit na! Naunsa man to siya! Oh, Sir! si Ma'am Babes mo. Totoan sa taas, sir! Wa man ko tagda, sir! Disapot man tingali to, sir! Nisinggit lagi to! Oh, unsa? Ato na ko. Naunsa ni babayana? Tingalig, nakuha nga to, sir! Ay, nakuha nga, napaita. May gani ka pa makadoong si sir ni Soto yung lakaw. Sir! Atua, sir! Nya usbi, sir! Ay! Usa to! Hala! Ang kabayo nga figurine nga nasa ibabaw sa kabinet, nahog o nabuak! Pero, anong nahog man na? Babes! Naunsa ka? Babes? Gisapot ka? Nasuko ka? Nga naman? Yayon ako. Oh, Babes. Naunsa man ka? Abi ni mo, nakalitan lang ko ni mo. Nausab ba lagi ka? Di man kayon ini. Sa puton. Dali masuko. Doon na ka may problema? Unsa man? Doon na kagigasukan ako. Please, sultihin ko. And I'm sorry. Kung doon ako nihimong sa diyan mo. I'm sorry, babes. Oh, nihila ka? Ngano, babes? Oh, Honey, babes? Naunsa ka? love me. Ayoko pa sakitin. Oh, what? Oh, sige, pasakitan ta ka. Mahal ko ni mo, dili ba? Mahal ko ni mo. Oh, mahal ko kayo ikaw. Ayoko pa sakitin, honey. Ayaw. Babes. Oo, mahal ko kayo ikaw. O, dili, hitabo ka pasakitan ko ikaw. Dili, babes. Ayaw na pagpakita atong tiguang ng lalaki. Tingano? Doon na ba sa gibuhat na dili maayo diyan nimo? Ha, babes? Sultihin ko. Si babes. To sa garden. Namubo sa mga buwak. Kanindot yung tanaon nga namubo sa mga tanom. Pero, wa nito baga akong gipangutanan niya ganina. Hinuon, giruman sa ako niya. Pero, nganong murag suko makay sa stiguang ganina nga gikasultin ako. Kaila ka sila? Kinahanglan nga magkita may pag-usap itong tiguang. Gusto. Na ako di asalasang ang bahay na itong Noy Erning. Katong tiguang. Unya, ugkon mo lakaw si babes. At doon ako ang bahay sa tiguang.
Ay, kahalasing ko naman dahil sa hapon. Mangulit ng mga bata ron. Ang ilang panihapon, ang damo na ako. Lay, ayun Ay. na pagluto. At tumi mga on sa gawas ko ang mga bata. Okay, ma'am. Usapan mo, kuyog ko, ma'am. Uy, wak bang kutubag ka? Nato, ana, ay, musakan na siya sa taas. Naunsa man ni si Ma'am Bibs, uy. Hala, unsa to? Unsa tong akong nakita sa dako nga sa amin sa sala? Sa dihang nilabay si Ma'am Bibs? Kalay, Ma'am Bibs? dali ko kapit rin sa mong lawak, be. Oo, ma'am. Hala, ano man ka to, ay. Paglabay ni Ma'am Bibs sa dakong sa amin diya sa sala. Ito maralaki ito nga murag anino ang ako nakita. Pero, tinuod ka to. Una kalitan lang sab ko. Pero murag yun og tinuod yun, oy. Ito mura ang akong nakita sa amin. Ano man to, oy? Karong taon-taon, manggawas na ka na sila si ma'am sa ilahang lawak. Manaog na sila. Dire. Ari ko dire. Ninhi ko magpaatbang ko sa samin. Aron ako makita pag-usap ang paglabay ni ma'am diha sa samin. Kalain sa akong debate. Unsa ka no kung maulang gihapon ang akong makita. Ang itom nga mura og anino gihapon iniglabay ni Ma'am Babes diha sa amin. Lalay? Ay, naniniar na sila. Ay, sir, niara ko, sir. Mangla kami. Ikaw na bahala din ha? Manaog na sila. Ah. Makita yun ako ron diha sa samin Ito na, may- tinilabay ni Ma'am Babes. Mulabay na sila sa dakong samin. Lalay? Sir? Nakalungog ka sa kong isulti mo? Ay, ang unsa ganito, sir? Uy, hala, naalihan man noon ni Sir Greg. Wano na ako makita, da? Naunsa ka, lalay? Ha? Kung sa'yo mo kita naos na kong sa amin, ha, lalay? Unsa Ma'am yung Babes. naos na pong sa amin, Lay? Naunsa ka? Ano ka? Ma'am Babes, ako kuan kanang kidtong nanamin lang ko, ma'am, nanamin. Honey, let's go. Nagpaabot na itong mga bata. Dali na. Okay, han. Lalay, ato na mi. Sige, sir. Nya, amping mo, Ma'am Babes. Si Ma'am Babes, gitanaw ko niya. Isik tinanaw na ako. Ay, totoo na sila. Hala, uy, kahait sa tinanawan ni Ma'am Babes nako. Ano man to siya? Napaguan man ko, Ma'am Babes, karon. Nahadlok naman noong ko niya. Nga gunas, Ma'am Babes, ron. Mormag na usap ang iyang kinaiya. Todo na sa naglagubo na sa taas. Malagpat yun ako. Singgit ako sa kababay. Pero murag layo-layo. Murag na yung tingog sa langob. Danatuan na sa tatay sa murag tuwa sa taas. Pero wala may tao sa taas ron. Ug ako naman lang usaron din. Malagpot laging espiritu ko. Oy, tuwa na sad. Hala, oy, kinsa magkanang taas-taas. Kinsa magkahana. Ni anak ko sa taas. Iisugod ko. Pero, wa naman. Nahilom naman. Wa naman tong mga lagubo. Wa na sad ang singgit sa babae. Binuang maniba. Gibinuangan man jud ko ba? Doon ay tao. Doon ay nagdoorbell. Kikinsa magkahana. Kikinsa ka? Mahimo bang makikigalan ni mo, Miga? Uy, mas tiguang pa na ako. Di pa tanto. Makabarog pa man ko. Okay kayo. Ay, bitaw, o say toyo ni mo, wara ba nini ako mga amoron? Makikigala lang ko ni mo, day. Way problema na. Ako di ay lalay ko. Nya, ikaw? Ako si Erning. Ah. Tawag lang kong Erning. Alang pagnoy, kay sakit yung tuhod ko na. Okay, sad ka na. Aday lalay. Mahimo bang musod ko? Sa? Uy, dili ko, Ako raos sa dire. Ay, kabala ka. Di man ko daw tang tao. O gani, gusto ko kamong tabangan. Unsa? Unsay tabangan? Nanginigro ang kinabuhi sa imong amo nga babay. Unsa? Gusto kong masayod kung unsay nahitabo diha sa sud sa inyong bahay.
aron matabangan ako ang imong amo nga babae nga si Babes. Ah, Sugdi ko. Usay na matikda ni mo diha sa suod. Doon na ka ba'y nabating mga singgit, ha? Dahil kukuan. Oo. Oh, doon na. Doon na ko inabati. Bago pa lang yun. Unsa? Dahil pasudla ko. Samtang wa pa sila. Ay, unsa? Uy, dili ko, ay. Saan plan ko nimo? Naguutan ko. Dili ko dautan. Gusto lang kong mutabang ninyo. Kinahanglang may bawaan ako kung unsay nahitabo diha sa suod. Unsa? Namiligro mo. Ilabi na ang imong amo nga babae nga si Babes. Busa abrihi ang gate, unya pasudla ko. Nadili lagi ko, ay. Oh, bahala ka diha, oy. Oh, pasudog ko ni wa ko kaila. Dahil lalay, day. Abrihi, day, mintos wa pa sila. Namiligro ang inyong kinabuhi. Ay, mas mamiligro ang akong kinabuhi og pasudlon ta ka. Hanggaw tigwa nga. Yaw kong ilara, oy. Hanggaw ka. Amaw man tong tigwa nga. Ilaron pa ko. Namiligro ko no, me. Laratits. Mas mamiligro ang akong pagkababay og pasudlon ti ka. Kay luguson niya ko nimo. Klaro kayo, ay. Nakagusto to na kong tiguang nga to. Ripon yung ko ato. Oy. Sila man ron si Sir Red. Sila na ron. Namauli na sila. Uy, dali aragon sa ilang dinner. Pasok! Hindi man dayon ni sila, oy. Ang tiguang nga lalaki. Tuwa sa atbang. Ug isog ka siya tinanawan ako. Lainan niya tinanawan ako. Doon na gito na utang plano na kong tiguanga. Manyak gitong tiguanga to. Ha, isumbong ta kang sir. Taron ka. Oy, Sir Greg. Naunsa man tong mga bata mo ra lagi to gisabot. Si ma'am ni mo, Babes. Nausap ang una-una. Mamauli lang ko namin kay nilabad ko ng iyang o. Nag-take out lang pagkaon. Kay gutom na. O sasakyan na lang minangaon. Ay, mao ba? Sir, kining doon na ko'y kanang... Naunsa, Miss Babes, eh. Ato na ako sa mulawak, ha? Dad, ikaw kape sa lawak na mo. Okay, sir. Sige, sir. Sulti, anong tanak ko si Sir Greg mahitungod atong manyak nga tigwang. Pero heon niya na lang. Kuya Wan, naman noong kumugawas. Oy, tungod atong tiguwang. Babes? Ay, Miss Babes. Wa man dito pa ako. Oops. Migawas ka siya. Mag-CR ko. Ulo sa labang orasa. Ang dakong kabinet. Bali naman sa ni. Isira ko ni. Babes? Naaka sa banyo? Babes? Mingaw man sa banyo. Hain, Miss Babes na ako. Ay, naunsak man ko, oy. Alas 11 na pasado, pero wa pa ko bati ag duka. Ay, perming ni as akong una-huna. Kadtog yung tiguwang. Animas tong tiguwang nga to. Di naman noong ko makatog, yun na, mora magdunay tao sa gawas. Sa gawas ron. Mo bangon ko, be. Lion ako. Hinayon ko lang yun og abli ning pultahan. Tanaw na ko kung unsa ng kasikas dias gawas. Uy, mingaw man. Sa kusina, ang refrigerator man tong gisera.
Lilion na kuskusina. Unsa mang kahana, o kinsa magkahana. Maghinay lang yun ko. Na, makita na nako kung kinsa na naas kusina. Uto na tan, kiablihan ang ref. Kinsa man na... Oh, babae. Babae, cute. Kinsa man ka na... Oh, si Ma'am Babes ka na. Unsa man ang iyang gibuhat. Parang doon na siya gipangita sa freezer. Uy, karne man ka nang gikuha niya. Ang bago na kong gibutang nga karne. Unsaon man na niya? Oh, tingalig magluto siya. Gigutom tingalis Ma'am Babes. Gigikaon ni Ma'am Babes ang hilaw nga karne. Grabe niyang nakakaon sa hilaw nga karne. Oh, kinuugo. Anong wa man na niya luto ka? Anong gikaon man niya diretso? Niligi siya na ko din. Tago ko. Hala si Ma'am Babes. Kasi ang mga mata. Kapuwa! Ma'am Babes! Ma'am Babes, daon sa ka. Oy, Ma'am Babes! Ikaw ang akong kana. Unsa? Oy, kinuo ko, Ma'am. Oy, ayaw gani kong binuangin diha, Mama. Ayaw kong binuangin. Tama! Mamatay ka! Mamatay ka! Mamatay ka! Ito ko gibugligog! Ugsop-supon po gibog tubo! Kinakatay di ba? Naigo ko siya pero wa siya maun sa akin. Sir, Bubuhin ka eh! Ayun ka! Sigaw ka! Kapusin mo mga mata! Babes! Buhin siya! Ayaw! Kagalay! Kagal! Ayaw kong toka! Ben, ayaw! Doon ko siya. Marua! Marua! Sige na, lalay. Panggawas mo. Agdoon ako si Erling sa among lawak. Sa lawak mo ni Bibs. Sir, dili to si Ma'am Babes. Demonyo to, sir. Demonyo to. Nagtuo ka nga dili ko ikaw masundan din eh. Ayaw pagtago ni Monyo. Marua! Pakita na ko. Ayaw pagtago! Nay! Erling! Hain! Hain ang akong asawa! Dili siya imo kasawa, Greg. Demonyo siya. Siya si Marua. Unsa? Di ara sa din sa iyo lawak. Pero ako mahibaw ha isa magtago. Uy, naas na kong kabinet. Babes! Babes! Dali, Greg. Buhanin ko sa kagarapon ng asin. Sa bligang tang maong kabinet. Dali na yun. Pero, di ka mo gawas. Pues kining mga asin. Greg! Greg! Isablig na, Greg! Ang akong asawa ka ron, Erling! Dili siya ay mo kasawa. Sablig pa. Aron mo gawa siya diha siya gitaguan. Aron babalik ko sa kan imo ang imong asawa, Greg. Sablig pa. Babes! Husto na! Husto na, Erling! Husto na! Ganong gitukbon ko nimo kasakit. Kain sa imo mga kuko. Ayaw kutok Babes! Ayaw! Bawa, Babes. Ba't yun ko kinigtiguang? Dili siya imo kasawa. Hiyam! Erling!
Ginoo ko. Midiwalwal ang imong dila. O nibudlat ang imong mga mata. Dili. Kinsay? Marua! Bibs! Asawa ko! Ako ang imong asawa! Parehas mo panagway! Naglibog ko! Ilusyon mo lang siya. Ako ang tinuod mong... Mayroning! Mao kaday angay kanimo Marua. Gihalusat mo siyang kasing-kasing ug hait kung sino kay sundang! Mao kada ang sundang nga gama sa Buronsi. Pangpatay sa mga demonyo nga sama niya. Honey! Ito kinili! Maloy ka! Mamatay ang imong anak nga niya sa kusabakan! Maluoy ka. Mamatay ang atong anak, Greg. Bibs! Ang atong anak! Atong anak. Maluoy ka. Ginoo ko! Greg. Bibs! Patya siya! Ang ito ni sundangan niya sa kundugan! Nagdali! Patya ka ng impostor! Ayaw. Patya siya, Greg! Sige! Ito ang sundangan niya sa kundugan o patya ang impostor! Patya siya para sa to umaabot ka, anak! Ikaw ang mamatay! Ikaw ang impostor! Ikaw ang demonyo! Hayop ka! Niulbo siya! Bibs! Bibs! Ay, salamat sa Ginoo nga wa siya mulampos siya tingo, ha? Pastilan. Huwag na ninyo ko makatugot na mataw ang anak sa demonyo. Salamat! Salamat kini Erning nga niya ka. Huwag gimini mo pasagdi. Patay na ba kitong Marua? Ang demonyo ay kamatayon. Oy! Pero ning atong gibuhat, nagisunog na to ang mga butang og bahay. Nakasiguro ko nga di na siya magkabalik panindapita. Ug tingali, tuwa na siya balik sa kalibutan sa mga demonyo. Dili na may magdugay no Erning. Adto na mi. Sige, pag-amping mo. Ang Ginoo mag-auban kaninyo. Salamat na Erning. Marua, salamat ka natapos ka na yun ug makapahuway nako. Sige na. Adto na mi. Bye no, Erneng! Dili. Marua! Og di mga bata makasama natapos kung aso ninyo ning simrauna nga naguluhan. Singgit sa kabinet din nilang sa mga aso ni Kuya Gulat. Kinitadan sinuwat ni Kuya Jojo Aligre Boron og ang ato ang direktor pa diay si Ate Martes Farbalo Torres. Ang atong spinner Kuya Joel Vince Soundman wala im pinakabagis. Dinis diwa is Ricky Bangis garing. Ang atong recording auditor Kuya Lloyd Gabiana, Kuya Ariel Bangkao ug Kuya Randy Tayan. Kinintanan dalit ka nato sa Arimen Drama. Malipay magulang, ang utan nga bata.